The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and the spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and the intents of the heart. All Scripture is God-breathed, and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly furnished unto all good works. The entrance of thy words giveth light, it giveth understanding to the simple. Every word of God is pure, he is a shield unto them that put their trust in him. Before we start our Bible study today, Tuesday edition, let us examine ourselves. If we still have some personal sins that we are keeping, all this become a barrier to our study. If we do not name, acknowledge, and admit directly and privately to God the Father, kinahanglan nato kini silang hinganlan ngadto sa tubangan sa Dios, aron ang Dios upasaylo niini sumala sa gisulti sa 1 John 1:9. If we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Therefore, let us pray. Let us pray. Heavenly Father, we are here once again because we love the Word, because we are members of your royal family through our faith in your Son, the Lord Jesus Christ. Because from eternity past, our life has had meaning and purpose and with definition. Because you commanded us to take in your word daily, just as we assimilate physical food daily. So we recognize, Father, that this is our briefing, our means of growth, our means of glorifying our Lord Jesus Christ. We now pray that you give us the necessary concentration and focus ngadto sa imong igatudlo nga mga pulong. Salamat niining grasya, gamhi kami sa Espiritu Santo, aron kami makasabot ning tanan nga among pagatunan. All this we ask in Christ's name. Amen. Pito ka mga butang nga gikinahanglan atong hinumduman atong mga magtutuo ni Kristo, nga ang Dios mao ang atong amahan. The Lord Jesus Christ is our only Savior. Ug ang langit mauna ang atong dayon na nga puluyanan. Ang pulong sa Dios is our guide in our Christian life. Every believer in Christ is our family. The good news of salvation, the gospel, is our message, and our destiny is maximum glorification of God. And we know that we have been saved by grace alone, through faith alone, in Christ alone, through the scriptures alone, for the glory of God alone. Mao na nga ang Latin nga mga pinulungan nagaingon sola scriptura, sola fide, sola gratia, solos Christos. Anakan nato mabasa sa Episo Kapitulo 2, versikulo 8 ngadto sa 9. God is always with us. God has a good plan for our life. God will make a way for us. God brings us comfort. God holds us up. God carries what we cannot. God will never leave us. O sayon kita sa mga benepisyo, mga kaayuhan, mga bintaha
nga kitang mga magtutuo nakaangko niini at the point of salvation nga kita have been imputed gi sangkapan giisipan kita sa kinabuhing dayon. Sumala ka na sa Juan 3:16 o Juan 3:36. We were imputed God's perfect righteousness and also the Lord Jesus Christ perfect righteousness. Mao nang nahimo kini nga double portion ug busa kita gi declared now as righteous, matarong sa iyang atubangan. Dili kita ang nagmatarong sa kaugalingon, it is God Himself. At that moment, we believe in Christ as our Lord and Savior. Besides, we were baptized by God the Holy Spirit nga nagabutang kanato ngadto sa atong pagkadugtong ngadto kang Ginoong Hesukristo. We are now united with Him forever through the baptism of the Holy Spirit. 1 Corinthians 12:12-13. Kita gideklarar na nga mga bag-ong nga tao, declared born again. John 3:3, John 3:7. O kita gitawag na nga mga magtutuo ni Ginoong Hesukristo, kita gitawag na mga ebangheliko, biblical, doctrinal nga mga Kristohanon. Our names makita na, mabasa na diha sa libro sa Karniro, the book of eternal life, the Lamb's book of eternal life. This cannot be blotted out anymore. Revelation 20:15, nagkanayon, anyone whose name was not found written in the book of life was cast into the lake of fire. O busa, kita nakaangko ni mga bintaha. So, we are now citizens of heaven, Philippians 3:20. O kita nangahimo ng mga anak sa Dios, John 1:12. We are now entered, gisud na kita sa protokol nga plano sa Dios. O kita na matarong, justified, no longer condemned, no longer judged. Kita nangahimo nga simbahan, ecclesia sa Grigong pulong, which means they called out once, gipagtawag na. O ingon nga mga gipagtawag na nga simbahan, kita, we belong to the mystical body of Christ on this earth. O sa diha nga kining maong lawas, makumplito na, God is going to rapture it, harpatsod, in the twinkling of an eye, sa usalang kapamilok. 1 Corinthians 15:52. Kita nangahimo nga recipients sa katluag siyam ka mga irrevocable absolutes. Kita gisiliuhan, gitimbrihan na sa Espiritu Santo. Mao nang gitawag kita nga mga santo. We are forgiven, we are cleansed of the unpardonable sin. Okay. So karon nga adlaw Martes man, this is our bilingual portion sa atong Bible study. So andam ka na ba? Hatagan ka na ko karon og words to live by. Okay. Mao kini ang words to live by karong adlaw. So kung andam ka na, just write this down. Okay. Are you ready? This is a words to live by for today. Our knowledge of God's word will determine our reactions to everyday life. Repeat. Our knowledge of God's word will determine our reactions to everyday life. Okay? Kuhanin mo. Alright. Now karon, nahibaw ka na, sayod ka na ang kiningatong ministry, ang main thrust yun nini, mao ang pagsabwag, pagsangyaw sa mayong balita sa kaluwasan. The gospel of the Lord Jesus Christ.
alang kini sa mga dili magtotoo, to unbelievers, o ato usab nga hisgutan pagatun-an ang mga doktrina sa pulong sa Dios alang kanimo magtotoo, my fellow believer. Kay kini ang tuyo sa Dios nga ikaw sangkapan to edify the body of Christ. Kay sa paghulma, kumpleto na ning lawas ni Kristo, gikinahanglan nga kita andam sa atong kalag ug limpyuhan kini o hatagan kini sa gikinahanglan nato ingon nga mga anak sa Dios. Now, okay, for you unbeliever, I can only tell you the truth, but I cannot make you believe it. Okay? Ako hatag kanimo sa kamatuoran, okay? Apan dili ko makapugos kanimo sa pagtuo niana. Okay? Now kini, the above quote that I just quoted carries a weight the Bible speaks plainly about. Okay? Now, salvation, kaluwasan. Salvation is permanent. Okay? Unas tanan, ang salvation, ang kaluwasan, dili kini temporaryo. It's not a temporary spiritual state. It is a permanent, listen, it is a permanent new birth into eternal life. Okay? I repeat, it is a permanent new birth into eternal life. 1 Peter 1:23, unsay gisulti, being born again, not of corruptible seed, but of incorruptible, through the living and enduring Word of God. Acts 17:29, for as much then as we are the offspring of God. 2 Corinthians 5:17, therefore, if any man be in Christ, he is a new creature. 1 John 3:9, his seed remaineth in him. So akong balikon, ang kaluwasan dayo na nga pagkabag-ong na tao. Salvation is a permanent new birth. Now, according to the late John MacArthur, mga kini ay ang isulti bahin sa kaluwasan. If my salvation depends on me, I will lose it. Moang tangkini. Kung nagaagad lamang ako sa akong kagalingon, I don't have the power to hold my salvation and keep my salvation. See? So, ako malikon, katong iyang gisulti, if my salvation depends on me, I will lose it. I don't have the power to hold my salvation and keep my salvation. Di mani, by the way, ang kinabuhi, mubo ra. Mubo. Everybody knows that, even unbelievers. Life is short. But eternity is very, very long. Heaven and hell are real. Ayaw nagkalimti. Tinuod, matuod ang langit o ang impyerno. Heaven and hell are real. So make sure you have a personal relationship with our Lord Jesus Christ. Kay mo ka na ang Yahweh nga ikaw makasiguro sa imong kaluwasan. Dili ra ba kita makasiguro sa itong kaluwasan? Ang Diyos. You see? So wata mag-agad kanato kung bahin ang kaluwasan. I don't have the power. We don't have the power. Wala tatay gahom to hold our salvation and keep that salvation. We all depend upon God. Now, furthermore,
Ang maayong balita sa kaluwasan dili ginibahin og kanang pag-uswag o sa maayong panglawas o self-esteem. No. It is about sin. It is about righteousness. It's about judgment. Mao gyud na ang hisgutan nga matuod nga hisgutan. Matuod nga unod sa maayong balita sa kaluwasan. Mahitungod kini sa sala. Mahitungod kini sa pagkamatarong og ang paghukom. So it is the good news that sinners can be forgiven. Pinaagi sa atoning work ni Ginoong Jesucristo. Okay? Mao kada ang mayong balita. Now, okay, bahin ni og kining usas mga gituan sa mga higala nato. Mga hindi gugma na to mga mga amigo, kanang mga kaigsuonan, dili man lagi igsuon. Kung dili ka magtotoo, dili ka na ako igsuon. Until ikaw maluwas. Okay? Now, ang mga dili lagi igsuon. Ang atong mga higala, okay? Di ta maglibog nini. Ang atong mga higalang mga Katoliko, nga nagtuo ni Maria. Okay? Of course, nagtuo man ta ni Maria, nagrespeto ta niya, nagtaahon ta niya. Kay gamit siya sa Dios nga mo'y inahan sa pagkatao ni Ginoong Jesucristo. Now, naipangutana, is Mary the mother of God? Kay kini dako kay ring kanang argumento. Okay? Is Mary the mother of God? Si Maria ba inahan sa Dios? Ang dakong tubag niini is N-O. No. Okay? Paminaw. Si Maria dili inahan sa Dios. Mo ni kamanturan nga akong isa-isay nimo. Contrary to Catholic teachings, Mary is not God's mother, but rather Mary was the human vessel that God used for coming into the world incarnate in the flesh sa atong Ginoong Jesucristo. Si Maria could only be the mother of God if, if Mary could only be the mother of God if God did not exist before Mary gave birth. Sabot? Unlike God, dili sama sa Diyos, we do not pre-exist before conception. Si Ginoong Jesucristo really did exist before being born of Mary. Diha na siyang daan. Samtang yun na. Kay kamatuhuran kani nga itong gisgutan. Jesus really did exist before being born of Mary. His appearances in the Old Testament are what we call, itawag ni og pre-incarnate appearances. Got that? Pre-incarnate appearances. Now, kaluwasan gihapon kini atong gisgutan. Okay? Tambok ta. Di ka ni Maria, tambok ta sa kaluwasan. Salvation is a free gift of God's grace. Libre. Huwag bayad nga gasa sa grasya sa Dios. The moment you add even one word as a requirement for salvation, salvation is not yours. Walay kaluwasan. Kadungog ka pa. The moment sa dihang imong dugangan even one word as a requirement for salvation, salvation is not yours. Salvation can only be acquired by faith alone in Christ alone. Acts 16:31 o siyang isulti. Tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas. Now, niining mahina, there are
exposing, okay, dinhi, at this point, that there are exposures, okay? Gi-expose ba ang Romano Katoliko? Now, dili lagi ni pag-atake. Wa tanya na. It's not in our ministry. It's not in our vocabulary nga mo atake ta mo. Daota, no. Dili. It's just exposing the false things that they believe. Okay? And tell them the truth. Okay. Exposing the Roman Catholic. Now, paminaw. Catholicism is false. Okay? Ang pagkakatoliko, ang Katolik, Katolisismo, inunta, ang Katolisismo, mini, Catholicism is false. It is not another denomination. It's another gospel. Okay? Dili ni lain nga denomination. Lain kini nga maayong balita sa kaluwasan. So dili na ni maayong balita. Dautan na ning balita. Okay. Mao kini ang mga bakak diha sa Roma ang ilang gituohan. Okay. Salvation through sacraments. Kaluwasan pinagi sa mga sakramento. Well, daghan na silang gituo ang mga sakramento. Priests are mediators. Mao na ilang gituan, ha? Priests as mediators. Mary worship. Papal authority. Purgatory. Confession to priests. Tradition over scripture. Infant baptism. Works-based religion. Mone, these are Rome's lies, not the gospel. Kay dili man ni kanang mayong balita sa kaluwasan, it's not from God, right? Dili ni iyaha sa Dios. Ikumparar nato kining maong mga bakak ngadto sa kamatuoran sa Dios. Let's compare. Compare these lies to God's truth. Episodos 8:9, saved by grace through faith. Jesus Christ is the only mediator. 1 Timothy 2:5. One Lord, one faith, one baptism. Ephesians 4:5. Not water baptism. The Bible is our only authority. 2 Timothy 3:16-17. Forgiveness of all sins without confession immediately upon belief of 1 Corinthians 15:1-4 and Ephesians 1:7. Scripture alone, sola scriptura, rightly divining the word of truth, 2 Timothy 2:15. Not by works, lest any man may boast, Titus 3:5. So, please, do not be deceived by religion. Ikaw nga nagpaminaw niini, wa ka pa'y gituuhan, okay? You are still an atheist maybe, o nagtimbang-timbang ka pa, unsa gyud tinuod niya kani. Please do not be deceived by religion. Believe the true gospel, not tradition. Why mahimo niya na? Leave Rome. Trust Christ. Be rapture ready. 1 Corinthians 15:1-4. Akong balikon. Biyai ang Roma. Tuho si Ginoong Kristo. Andam kanunay sa rapture nga moabot. Aron ka makakuyog niining panon sa mga anak sa Dios na pagkakuhaon ni Ginoong Kristo at that moment of the rapture. Okay?
Now, okay. Unsa man gyoy kanang katarungan nganong ang mga tao musupak man gyud sa Biblia. Daghang mga tao nga dili motuo sa Biblia. The main reason, paminaw, the main reason why people speak against the Bible is tungod kay ang Biblia nagahisgot bahin sa ilang mga uso, their lifestyle. Mao na, dili sila gusto nga paghisgutan ng ilang lifestyle. The Word of God is not against people. Ayaw yun ang kalimti. Okay? That is a strong statement there. The Word of God is not against people. It is against sins. Against sin. The Bible shines light into dark places and not everyone wants that light. Wala. Ang pulong sa Dios gitandi kini sa kahayag. So, the Bible shines light into dark places. Ug mao nga everyone wants that light. Okay? Our Lord Jesus said, diyan sa Juan 3:19-20, and this is the condemnation, that light is come into the world, and man loved darkness rather than light because their deeds were evil. Kanang mabistuwa, kanang masakpan ingnon ta. Okay? Our common language atong gamiton dinhi. Dili sa gusto nga kanang mahalata, Tagalog naman na. Mahalata, mahibawan ang ilang mga sayop, ang ilang na pagkaana sa kangit-ngit. You see? For everyone that doeth evil hateth the light. Na, nga bisag kinsa nga nagabuhat og kanang mga dautan, dili sa gusto kanang kalamdam. You see? Neither cometh to the light, lest his deeds should be reproved. Na. See? So many reject the Bible because it connects the heart. Convicts, dili connect, convicts the heart. Makakumbiktar sa ilang kasing-kasing. It exposes pride. Kanang mabisto. See? Mahalata. Okay? Mailhan na inoon. Makita na inoon. It exposes pride, lust, rebellion, bitterness, and unbelief. The flesh does not like correction. Kini nga itong unod ba? Kini nga itong pagkatao nga kanang kagika ni Adan, that kanang Adamic nature na to does not like correction. Dili buot ang tao nga kanang usbo ba kanang hatagan og advice. Isi kini mga tawhana, isi dili na ni sila katudluan. Kinsa mang mga grupos tao nga lisod tudluan. Be? Who are the groups of people who are hard to be taught? Tubaga ko, anak, ng pangutana. Kinsa man ang mga gahi tudluan. Who are those people who are really hard to be taught? Kinsa man? Nga may mga tao nga gahi tudluan nimo. Kinsa man ni sila? Can you answer me that question? Wala? Wala makatubag? Gahi ko. Ha? Gahi ko. Well, of course, they belong to that category. Yes. Carnal believers. Of course. Unbelievers. Naay pulong nga akong kanang gihuan nga imong gamiton.
gauna ang letter A. Saman. A, blank people. Mao na mga gahi, tudluan. Kinsa man ni sila. Come on. Mga arugante. Kana, mao na. Mga taong mga arugante. Nakinsa man yun yung mga taong arugante. Unsa man yun imong makita sa taong arugante. Di ba? Na ilang giangkon lang kaugalingon nga mas labaw kaysa uban. Right? Nga mas hawod sila, mas naibaw sila. Mao na, nga kung maghisgot sa pulong sa Dios nga makaigo niya, mayon siya, di ko anam to, oy. You see? So, dili ni sila matudluan. The hardest people to teach are people who are arrogant. That's a strong statement. Of course, that is from the Word of God. You see? Mao na, kung ikaw magtotoo ha? Kung isgutan, you are a fellow believer. When it comes to Bible study like this, unya maigo ka. Unsa man? Duha ra ba ka butang ang kanang imong magamit? Either you react or you respond. Nana. Kung na kay doktrina, you simply respond. Apan kung na kay doktrina, wa kay kamatuoran. You are carnal, you are reversionistic. You react. You see? Magdapat sa kinumo, di ko butuhan na. Mas labaw pa kung hibaw ni mo. You see? These are things very common nowadays. And we have to be very emphatic on this because this is for our own good, ingon nga mga anak sa Diyos. You see? Tuliron ta sa Diyos, pinagi siyang pulong. Naman na sige na ito naghisgot sa di ba ta magtuon sa pulong sa Diyos. The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword. So, muna, dili sila buot kay mabisto ang ilang lifestyle. For everyone that doeth evil hateth the light, neither cometh to the light, lest his deeds should be reproved. Namana, daghan ang musalikway, mudumili sa Biblia, tungod kay it convicts the heart. Nakakumbiktar. You see? It exposes pride, lust, rebellion, bitterness, unbelief. The flesh does not like correction. Maara pag yun ay nature na. Human nature. Nature na sa sin nature. You see? But God's word corrects because He loves us. Ayaw na kalimti. Ang tuyo sa Diyos nga iya kining gitudlo pinagi sa mga kanang iyang mga tinugyanan, see? Aron unsa pagpakita sa iyang gugma kanato. Kay kung pa siya may gugma na to, pasagdan na lang ta. God cares. Mo nang buot siya nga ikaw mapanton, matulid kanunay sa imong pagkaanak niya. You see? He loves us. So, ayaw kalimti ng Hebrews 4:12. Kay tinuod yun na. Mo na nga itong we verbalize this words of God before we study God's word. Kay mo kini ang Yahweh nga muhawan sa atong agianan sa pagtuon sa pulong sa Dios. For the word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of soul and spirit. You see? Taga las-las kini sa espiritu o sa kalag. And is a discerner of the thoughts and intents of the heart. By the Bible does not change to fit our lifestyle. We must let God change our lifestyle to fit His holy word. See?
Sa man nato pag kanang sibo sa kamutur sa amin sa kabubutan sa Dios kung atay pagdawat nining mga butanga iyang pulong nga hait kayo. You see? Laslason gyud ang imong espiritu kanang kalag. Apan sa diha nga imong dawaton kini pagkalalim, pagkanindot sa imong pagkinabuhi na unya. You see? And so ang Roma 12:2 nag-ingon usab, be not conformed to this world, but be transformed by the renewing of your mind. Usba ang imong mindset panguna-una. Kaya na diha ang unsa tanawon sa Dios. Of course, sayo naman Dios kay He is omnipresent. Ang pasabot ka mao gyud nay lintungan na inunta nga pagat susihon sa Dios kung naabay ang pulong diha sa imong alimpatakan. You see? So sa diha, when the Bible rebukes us, it is not to destroy us. Dili. It is to save us, to cleanse us, bring us closer to Christ. Mao ni atong ginabuhat Lunes, Martes, adlaw-adlaw ra ba gyud. So do not run from the truth. Do not run from the truth. Run to it. And in Psalm 119, 105, paborito nako nga bersikulo, thy word is a lamp unto my feet and a light unto my path. Mao ni magaiwag, magalamdag sa atong alagianan sa kinabuhi. Di ba ka gusto niya na? Even when the word cuts deep, now, bisan kung kini nakalaslas na, cuts deep, receive it. Dawata ka na with humility. Ang kuna ka na, Diyos, salamat niini. You see? The same Bible that convicts also comforts, also forgives, heals, and gives eternal life through our Lord Jesus Christ. So, pasultiha ang Biblia. Let the Bible speak even when it speaks against us. Because the voice of God leads to repentance, and repentance leads to life. Man ta magduwa-duwa ni man ta mag-usik-usik sa itong panahon nag-unsa. Sunod kita sa mando sa Dios. This is the most precious time during the day. Yung tibok adlaw, kini may kinalabing mayungdanon nga kanang higayon sa itong kinabuhi nga ato karon nga unsa gi dawat o atong gihangop, atong gihigugma, atong gituuhan, o atong gabiton sa atong adlaw-adlaw nga pag-atubang sa bisag unsang sirkumstansya sa kinabuhi. You see? So kung wag kanini, wag kay gugma, wag kay gana, wag kay higayon nga imong ikagahin sa pagtuon sa pulong sa Dios, wag yung kay unsa pagtubo espiritual nun. Wala. Now, of course, I don't have to say sorry for that. Why should I be sorry? Ikaw, you have to be sorry for that. You see? So a believer who is negative towards Bible doctrine cannot grow spiritually. Nga mauro ba yun ang atong tumong? Ang atong unsa goal nga kita makakabot niya ng tumong nga kinatumian, spiritual maturity. Kay kanang maong ang mauna kana ang sa pag-angko na nimo katakos. Sabot ka kung sa katakos, your capacity to handle any circumstance in life, any.
Mo nang gitawag na capacity for life. Mo na ang gisigig malmal gyud ni Apostol Pablo sa mga kanang magtutuon dito sa Corinto, dito sa Thessalonica. Iyang gining gisil-sil niya sa ilang alipatakan. Kundi ka magatubo sa pulong sa Dios, kutom ra gyud ka sa imong pagkabata. Ibaw naman ka sa tulo ka ang sa espirituhan ng pagtuo. Bata, kanang dili hamtong, kanang pagka sabay kanang baby believer, adolescent, hingkod. Okay, hingkod. May katasakpan na to. Pagkabata, pagkahingkod, adolescent, o pagkahamtong. Mo ni, ato ginihisgutan, hinay-hinay, aron masabtan gyud ni atong wapag yun lamang may tungod nini. Tulo kaang-ang sa pagtubo nga espirituhanon. Human ka maluwas, sugod ka sa imong pagkabata. Masuso. So ang imong tun-an nga pulong sa Dios, mga basic, mga sinugdanan. Kaya di pa ka makatuon, di pa ka makausap mo, pa kay ngipon. Ato lang nagitandi. Kaya bata ka pang gamay. Magsugod ka sa mga sinugdanan ng mga doktrina. Plan of God, all this, rebound. O niya, sige, tubo. Ala, why undang ha? Why lugak-lugak? Hangtod makabot na nimong pagkahingkod. Adolescent. So ang imong tunan na pong mga pulong sa Dios, alang po sa mga adolescent. Naka naman ka nagtubo. Kita nimo ang diferensya? Ug kanang imong outlook, ang imong pananaw sa kinabuhi, magkaanam rabag kausab. Okay, so diha nakasa pagkahingkod. You're now an adolescent. God is looking at that, watching diha sa imong pagtubo. Hangtod nga imong makabot, kadto na yung kinatumyan. The apex na gyud sa imong spirituanong kinabuhi, which is spiritual maturity. Ang imong Kristuhanon, espirituhanong pagkahamtong. You are now also a mature believer. So ang imong tunan na pong mga doktrina for mature believers. Advanced na. You see? Kasabot ka? So mao kini ang atong pagpasabot nimo niining spiritual growth. So akong balikon, atras ta, rewind. A believer who is negative towards Bible doctrine, not studying Bible doctrine, not taking in the divine viewpoint, not growing spiritually, cannot execute the spiritual life sa iyang kinabuhi. In fact, his mind is empty of divine truths. Kung ikaw negatibo, huwag higana, imbitahon kang Bible study, ako'y mahingo na. Huwag na dato na. Kapoy, mo na makatuog na nagtuntuon sa Biblia. Kamura. Ano mo mga tuliid mo. Mga sinultihan sa mga negatibo. So, your mind is empty of divine truths. Kabahang. Empty. Waisod. Mura na nag-vacuum. Gikumparar ba nag-vacuum? Unsa may nature sa vacuum cleaner? Unsa man? Unsa man gyud kanang kinaiya niya? Diba it sucks in? Musuyop na ay. Nakawang may suod ng imong alimpatakan nga mga kamatuoran, it will suck in sa mga unsa. Mga evil thoughts, worldly thoughts, mga kanang cosmic thoughts, unsa pa? Evil thoughts, na? Garbage. You see? Morning mo dito sa doktrina sa gigo. You know what's gigo? Garbage in, garbage out. Na puro garbage na lang imong
alimpatakan ang imong pagka-unsa. Kristohanon kunuhay ka. You are a Christian, you're a believer in Christ, you are saved. And yet, when it comes to the phase 2 of God's plan, zero ka. Why? You are a product of your decision. So, ang imong naadiya sa imong kalag, matayotes, emptiness like a vacuum. Kay, sabi nimo, kini nga tuwong una-una, sama lagi sa vacuum cleaner. Ug kini mo suyop, sige suyop, ug mga unsa, mga basura. Kita nimo? O kay basura raman na so, diha sa imong kalag. Bisan kung magtutuo ka, ang imong kinabuhi, magkita sa mga tao, magkita sa gawas, parihar naman kag dili magtutuo. Exactly. Nga dili sila makadistinguish og magtutuo ba dito? Ano siya magtutuo? Kung nakita niya pagka magtutuo, parihar naman siya sa mga dili magtutuo. No ni, sige gubo, ka ng buhat ni ini, kasi pamalika, sa pa diha. You see? Wa makita kay unsa man, wa may fruit. Why kanang unsay fruit sa Bisaya? Why bunga. Na. Tabangay ra gyud ko din Dios Bisaya usahay. Ayaw mo pagpakahilom diha. Paminaw lang. Sunpay lang ko pantag na maglisod ko Bisaya. You see, sa akong balikon, our mind is like a vacuum cleaner. It sucks in dust, waste. So as an analogy, if our mind is empty of truth, like a vacuum cleaner, it's gonna suck in dust, waste compared to garbage, trash. And that believer is a potential loser in life. You see? Potential. May kanang puruhan due to his being negative towards learning Bible truth. He just a product of his decision. Now, blessings, okay, kanimo na ron magtotoo. Of course, we have been talking to you, my fellow believer. Kini nga itong gibuhat, okay? Agi gawas nga kini pagsunod sa mando sa Dios. In 2 Peter 3:18, nga patuwoon kini atong kalang. Kay sa panahon nga tuwa na kani adtong kinatumyan nga tumong nga maong espirituhanong pagantong, buuan ka na sa gitawag og escrow blessings in time. Moabot ang mga panalangin diha kanimo sa wa nimo damha. Iniabot mo na ng spiritual maturity. Mga bot na lang, bubuan na ka sa Dios kaya naman. Na magay capacity. Dili man mo ang Dios kung wa pa kay capacity. Wa kay katakos. Kung bata ka pa, o hingkod lang. Dili. Kay wa kay katakos lagi. Di ka mo enjoy. Nabaw na nga, sadya nga ikaw tuwa na gyud sa kanang kinutumyan, spiritual maturity. God says, now he is mature. He has the capacity to enjoy. Ako siyang bubuan na mga bot ng mga blessings nimo. Material blessings kung sa diha. Okay, spiritual blessings. Moabot na diha nimo anto mo yung uy, umang magdahom ni ha? Ano nangabot man eh? Aha. God, the blessings are going to hunt you down. Gukdon karaba. Sa diha nga makakabot nga sa spiritual maturity. That is the escrow blessings in time. Ano pa? Ya pinindot. Sa diha nga maangkon na nimo ka ng escrow blessings in time, makaangkon ka na, maka-enjoy ka na. Inigadto nimo sa phase 3, ha?
tuwa na sa eternidad, uban sa Dios, kantong imong mga escrow blessings and time, pagaon sa, will be parlayed, bayluan, sa much more and more nga mga blessings. Kita nimo? Nga wahag yun ni hatagi o impasiya sa mga grupos, mga Bible study o mga unsa, mga congregation. I don't think so. Wahag yun ko makadungog ni. Not until nakuha na to kining paagi sa Dios. Grasya kining atong gipahimuslan, oy. Wa ka lang makaamgo. You see? So blessings come and go. Okay? Bantay. Ang mga panalangin mo abot, come and go, but the source remains the same. Ang Diyos, siya ang tinubdan hining tanan. Contentment, that's a blessing. Contentment is being satisfied with what you have and who you are. You keep everything in perspective. Ang imong focus stays on the giver. See? Magpabilin yun ang imong focus, ang imong pagtutok, pagpunting, ngadtos nagahatag kanimo. Yan ang mga panalangin. And not on the gifts. Dili mubali nimo katong mga blessings. Mubali nimo katong nagahatag sa maong mga blessings. Kasabot ka? You don't get suckered into the lures of the world and become a slave to the details of life. Pantay yun. Kini mga detalles kinabuhi. They can be distraction sa antong spirituanong kinabuhi if you are not growing spiritually. Namo na po na. Kita nimo unsa ka mahinungdanon sa pagtubo sa pulo sa Dios. You are content in adversity and in prosperity. Content. Di yun mubali nimo kung na ay mga suliran, mga problema, mga gumunhabs kinabuhi, mo abot diya si mong kinabuhi. No, it won't matter. Why? Because you are focused on the source of the solution to that problem. You know pretty well, ikaw nasayod, deep inside you, sayod ka, nga, ang Diyos dili gyud mo palta, dili gyud mo kanang inunta, will not fail sa iyang provision diya sa atong kinabuhi. So si Pablo had to say about this, Philippians 4:11-13, o siya iyang gisulti. I have learned to be content to whatever circumstances I am. I know how to get along with humble means, and I know how to live in prosperity. In any and every circumstance, I have learned the secret of being filled and going hungry, both of having abundance and suffering need. I can do all things through Him who strengthens me. That's one of my favorite verses. Ayaw sipyat sa paggamit niya na, pagbarong niya na. It is God Himself who is right there with you. You see? Nasayod siya. Every thought, every intention, every worry, or every kanang mga imo bang mga way kasiguruhan, you see. Nasayod ang Diyos niya now eh. But God wants you to be sure that you are certain in life. Mauna, ang kabubuto sa Diyos, be certain in life. The worst thing that happens to a believer is not certain in his life as a believer. So, dili siya sayod nga kanang ang plano sa Diyos nagalihok siyang kinabuhi. You see? It has no meaning in his life. Kaya nga naman, wow, matinuod ang pulo sa Diyos diya siyang kalag. Wala.
That's why the Lord Jesus Christ is not real to him. And he is not occupied with the person of Christ. Unlike you, ikaw nga nagapadayon sa pagtubo sa pulong sa Dios. Imo giring giangkon nga pasiuna sa imong kinabuhi. Bahala na ang uban. Unahon gyud ako ang Dios. Agi kinigtuman sa iyang pulong. Sa Matthew 6:33, seek ye first the kingdom of God and his righteousness, and all these things shall be added unto you. Na, imo mga pangandis kinabuhi, your dreams, your goals, your ambitions, your life, na, sa iyang kamot, he's holding them. All you have to do is, one, grow up so you can claim them. You cannot claim them unless you are spiritually mature. Na mauna, ang punto nga akong idadihan nimo. We do not love the world or the things in the world. Ay, ang giunaha. Lay up treasures in heaven, not here. Kay temporaryo ning tanan, mawagtang ning tanan. You see? Do not love the world or the things in the world. If anyone loves the world, the love of the Father is not in him. Nah. For all that is in the world, the desires of the flesh and the desires of the eyes, the pride of life, is not from the Father, but is from the world. Dinila, dining kalibutan nga dumala ni Satanas. And the world is passing away, along with its desires. But whoever does the will of God abides forever. Ano may gipulo, gisulti sa Diyos? Heaven and earth will pass away, but my word will never pass away. And so, mauna nga, ikinahanglan nimo kining mga butang nga imong masilsil dihan sa imong kalag. Now, okay, mag-isgot ra gud ta gamay, may tungod og kamatayon. Na tingali na uban yun, mahadlok ta na. You see, tinuod na. Ang daghang mahadlok kung mag-isgot og kamatayon. Labi na ko kay kamaturan as a believer. See, pareha ra kas dili magtotoo nga mahadlok og kamatayon, mahadlok mamatay, mahadlok bahin ini mga utanga. You see? Kaya nga naman, kini mga tawanan nga way kamaturan, nga naman mahadlok man sila, mag-isgot ang kamatayon. Nga naman. Dahil, mga tanda ko na mo. Tubag ako. Nga naman, na kini mga tawanan way pulong sa Dios, mahadlok man mag-isgot o kamatayon. Why? Why are they scared? Why are they afraid to talk about death? Why? Answer me. Are you? Because they don't know where they're going. Oh, of course. What else? That's good answer, Vince. They don't know where they're going. Hindi kamatay. Mo nang manlog sila. Uy, basta ba yung pirota rin eh? You see? What else? Anybody who can share? Okay, mag-sharing sa taron. Although we do not resort to that kind of Bible study and sharing type, no. Di ka mutubo niya na. Kung sharing type ang imong kanang atindihan nga Bible study, sharing type, di ka mutubo. Mauog na ng mga human viewpoint. Okay, karon. Umutana ko ni usop, nga naman. Yung kini mga tawanan, why kamaturan, mahadlok man, maghisgot o kamatayon o mamatay. John, come on. Just brought out what you have in your mind. Kung unsay hinungdan nga no, nga mahadlok man ni sila. O kamo mga Tagalog, bakit kayo matatakot kung maghisgot na kamatayon? Nga naman.
Why? Wag yun. Okay, why makatubag? Kung why makatubag, di nila takutom. Umano na lang ito Bible study, wala mo may ikatubag. Wag yun. Nga naman, nga kini mga tawan na mahandlok maghisgo to kamatayon. Nga wa man sila kamaturan. Sakto tong tubag ni Vince. Wa sila mahibaw. Asa sila ini kamatay. That's correct. Okay, ako na lang kung tubagon. Ang kaugalingong pangutana. Why are these people afraid to talk about death? These people have no doctrine, no truth. Why? Because they have the what? Fear of the unknown. That's the answer. They have the fear of the unknown. Nasa kahadlok sa, sakto tong ka, Vince. You see? It is along the line, along the range of that kanang line of thought. Tinood. Huwag sila masayod. Nahadlok sila. Unsa may musunod, inikamatay nila. Impyerno ba? Unsa isi? Dili sila siguro. In other words, nga ang magtotoo ang itong iskutan. Ang magtotoo, dili siguro sa iyang kanang kaluwasan is making God a liar. You see? Naklaro man ang pulong sa Diyos. Believe on the Lord Jesus Christ and you will be saved. Mamakak bang Diyos? You see? Why siya mo to? Why siya mo to sa gipamulong na kanang sa Diyos? Pagtuo lamang kang Kristo lamang nga aron siya makaadto sa langit human siya umatay. Okay, itong iskutan. Time is running short. A believer's death is victory. Do you know that? Kadaugan kini sa kamatayon sa magtotoo. Philippians 1:21 sa gisulti. For me, living is Christ, dying is profit. For me to live is Christ, to die is gain. Actually, gyoy mga aksidente sa kinabuhing Kristiyanon. Wala. God has a purpose for keeping the believer alive in this earth. Mao na karon nga nagpaminaw nini nga tong gisgutan, buhi ka pa, nagaginawa ka pa, nagpitok-pitok pa na imong mata, nagaginawa ka pa, tungod kay ang Dios may plano sa imong kinabuhi. He has a purpose for keeping you alive in this earth. But He also has a purpose for taking each one of us home to heaven at just the right time. Unsa itong sulti? God's timing is what? Perfect. Na. So, akong balikon to. Basig nawa kas passing. There are no accidents in the Christian life. God has a purpose for keeping the believer alive on this earth. But He also has a purpose for taking each one of us home to heaven at just the right time. Sa pag-isulti sa Ecclesiastes 3:1-2, there is a time for every circumstance under heaven. There is a time to be born and there is a time to die. Na, pulong sa Diyos na antong isgutan ha. Ang kinabuhi, paminaw, ang kinabuhi, sama na gibitay lang gamayng lanot. You see? Just like hanging by a fine thread. And that thread can be snapped at any time, at any moment. And none of us really knows when death will come. Wala. Wag yun. I do not know when yours is, just as you do not know when mine is. But all of us are going there. So sa pagkamatay sa magtotoo, ang iyang kalag o espiritu
muhawa gikan sa iyang lawas. You see? In a one wink of an eye, muhawa. 2 Corinthians 5:8 says, absent from the body and face to face with the Lord. He's going to be in a place of what? Asaman. No more sorrow, no more tears, no more pain, no more death. The old things of this life have passed away. Revelation 21:4. Pulong sa Diyos gapon. Ang kamatayon sa kamagtuto, I'm talking about a believer. Ha? A believer's death is a victory. Kadaugan. The scripture tells us, oh death, where is your sting? And where is your victory? See? Pero, oh grave, ang gisgutan, where is your victory? 1 Corinthians 15:55. Ang tuwag niini is given in the scripture. Thanks be to God who gives us the victory through our Lord Jesus Christ. 1 Corinthians 15:57. Now, kung bahay nagkamatayon, naalay usa ra gyud kapag sa pagpreparar pag-andam niini. There's only one preparation for death. There is only one decision we can make during our life to prepare us for that moment when we depart from this life. During our lifetime, sa atong pagkinabuhi niining kalibutana on this earth, and we make so many decisions because life is what? Unsa? Decision making ang kinabuhi. Gikan pag-mata nimo sa buntag hangtod na sa pagkatog na po nimo sa pagkagabi. Decision nimo imon, right? So, during our lifetime on this earth, muhimo tag mga desisyon. Some are good, some are bad, see? But one of the greatest decisions in life is the single one decision nga mao'y magapreparar nato mag-andam ka nato for dying and for death. And that great decision in life is faith on the Lord Jesus Christ. Mona, that is the best, the only way to prepare is to put our faith on the Lord Jesus Christ as our personal Lord and Savior. Acts 16:31. The Lord often takes people from this life so others might hear this message. Muna, na ay mga magtutungag kuhaon sa Diyos, aron, ang ilang kamatayon, magabilin o mensahe ngadtos na ibilin. Sabot ka? Time is just a drop in the bucket compared to eternity, raba. Eternity is forever and ever and ever. Wanay kahumanan. Think about it. Eternidad. That is our focus. Unsaon to paganto rito hangtod kang turan uban sa Dios. See? A believer who dies is in a place of far greater happiness than we can ever know on this earth. Unsang mga kalipay din ni kalibutan na. Warag yun is kamayingking. Hindi na gani makita ang kamayingking. Unsa. Dili na gyud nimo kanang ma-describe. Kaya ang magtutuo with doctrine who is a winner din hining kalibutan na is in a place where things are exceedingly abundantly above all we could ever ask or think. Ephesians 3:20. So si Ginoong Jesucristo became true humanity in order that He might die for us. Una, nagpakatao siya ron sa pagluwas ka na to. So, gi-demonstrate yun sa Dios His own love. Ngani ka na to. Iyang gi-demonstrate, iyang gipakita ang iyang gugma ngani ka na to. In that while we were yet sinners,
samtang kita mga makasasala pa sa atong pagkadili magtotoo, Christ died as a substitute for us. Romans 5:8. For you know the grace of our Lord Jesus Christ, that though he was rich, tiyaw mo na, bisan unsa kadato pagkadunahan kang Ginoong Jesucristo, mikanaong siya sa iyang himaya, yet for your sakes he became poor. Nahimo siyang pobre, kabus, so that you, through his poverty, might become rich. Na sa 2 Korinto 8:9. You see? And so therefore, God is offering his love and peace and his words of comfort from the scriptures. Ayaw mo kahandlo. Ayaw. You should be thankful that your time will come. You see? But be sure you are a winner believer. Dili loser. Kaya kung loser believer ka, you're a believer. You go to heaven after you die. But, ang imong rewards, pagkaanugon. Tingali mga out kagway katol. Pagkasayang adto. You see? Di na babalik, di na ma-rewind ang imong kinabuhi, di sa kalimutan. Mao na samtang ikaw nakaginawa pa, buhi ka pa. Now is the time. Prepare. Prepare for eternity. Dinhita ko to sa atong pagtuon niining atong Tuesday edition sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Any question? Pangutana. Why pangutana? Let us pray. Amahan na mga Diyos, nagpasalamat kami kanimo sa imong pagkamatinumanon sa imong mga saad. Sa imong pagsangkap kanamo nining tanan na among magamit. Ingon nga imong mga sundalo na kami nagaantubang o gubat spirituhanon. Nga among magamit patok sa among mga kaaway. Salamat sa imong masinabtanon sa among kaimtang o Diyos. Salamat sa imong gugma. Kining tanan gipaagi. Kining among gihimo. Agi kining sunod sa imong grasya. Among giangkon kining grasya gikan kanimo. Pagpahimutang nining among ministry. Adlaw-adlaw among gibuhat kini agig tuman sa imong mando. To assimilate divine viewpoint. And in order to develop our lifestyle into divine viewpoint lifestyle, magaron kami makapadayon sa among spiritual momentum, pagbuylo sa among kinabuhing Kristohanon, hangtod makabot namo ang pagkahamtong espirituhanon. Nagaampo ako. Yadtong nagadungog niining among pagtuon sa imong pulong na sila makagamit sa ilang kabubuton pagkaamgo niining pagkamahinungdanon sa imong mga pulong. Alang sa among mga igsoong mga magtutuo. Makaamgo silang unsa kamahinungdanon gayo di ay ang pagtubo diya sa imong pulong. Aron ang among kinabuhi will be pleasing to you. And be able to earn your rewards that you have prepared for us. The escrow blessings in time that we are focusing on. At agi lamang kami sa kadasig o Diyos. Kaisog kaligon sa pagbarog sa among pagkaanak nimo. Salamat ning tanan, dada kami pagbalik sa sunod semana aron kami makapadayon pa sa among pagtuon sa imong pulong. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Kristo Jesus among manluluwas. Amen.
Salamat, Tumbek. Salamat to John. See you Thank next Lolo Tech. week. Yes. See you next week. You. All right, thank you. Thank you, Vince.